So na diha sulod doon. Trapuhan na nimo diha ang mga motor kay para mahalin na. Kina boss, Ah. ano mo ko trapo boss? Dari sa kay para mahalin ni kay. Daghan kitag buyer nga nag-ilog ani itong mga motor. Mana man kaon ko ani boss. Trapuhin na para masinaw umayon mo. Si reklamo sundado ra baka. Sino pag gid si mong agtang boss? Okay, kay kanang akong tawagan to akong agent kay ingon siya nga daghan kuno siya buyer nga mupalit ani. Doon na gusto siya buyer nga mupakyaw og motor. Nga ato lang ni ikorida sa sulod ni. Barato ra ni baligya ato. Lab. Ano sa man din ni mahalin ni mga motor di ay di mo moy. Di pa ako pa una gani. Ano sa mo ko ni public concert? Ay kana Ano man ni ako trapo good sir. break na lang gato. Katapulan sa nimo dai trabantihan. Break na nga to sige na. Break na. Ang sildo nimo. Ako sir. Ang sildo nimo balik ka na lang. Sunod nimo jote. Kani kuno na ka. Trapo na diha. Sundo sir ako sir. Balik ka lang lagi. Double na sir. Double na. Tubuan na nako. Sige, sige. Sige. Ma'am, bye ma'am. Nya, lab ka nang ini ato motor. Akong agent. Pang-pang lagi to yung mga sugo lagi. Liwat to sa agent. Maabot to agent. Pagpahong sa tong agent pod. Paminaw ba? Kano sa man din ni mahalin ni mga motor na to? Di ay. Ako lagi to tawagan eh. Wait lang. Kaya galing ng motor, mahalin na yung magpabungkis ko nimo. Pero ta kinahanglan ha. Maliwat na ako ha. Kaya naong nga. Gabi sa gabi. Tapos liwat eh. Gwa pa mang inahan. Sige, okay ra siya. Tawagan ako kung agent. Hello. Dili na kay limpyo na rin mga motor niya ingon magkagana kay kuan buyer. Sige, maghuwat to. Sige. Bye. Okay na. Mahalin na doon. Saktuha, boss. Matay. Ako tong amo. Tagiyas mga motor ba? Di ba? Katong nanawa? Oo. Nga, mapalit ka na ito. Mga upat ka motor dito. Mga branded to. Duha ka Nmax, usa ka Sniper, o kanang Raw. Yan. Kana sakto na kay baonig paborito sa akong mga tao diri sa kong asinda. Kay para service lang nila ba? Imo nga day. Ang ako makakor man ko kay wa man ko maana og sakay. Bisig na pay chapi dito. Og nay porlon pwede na. Sakto kay. Ya pakyaw nimo, pakyaw. Pero ikan rebir ha. Way problema. Dali Ay, tato siguro lang itaw dito masakay na porlon ay. Nasilan. Kung kinalang kag furlon, pwede ra ako driver. Ako'y mo kanta nimo. Big testing ko na sample. Sampol? Kanta? Oh. Kung wala ka nang maintindihan. Good. Sakto. Kada. Sige, ingat pa na. Asa naman di ay dugay. Kuwat lang sa gudi alam. Boss! Nanaw. Boss! Sus! Nya! Okay na. Ako mga lim. Kita ka na mga busing. Anya ra. Muni akong... Muni akong... Okay, boss! Ay! Nalimot naman ako, boss. Boss, ila-ila din mo, boss. Mao din akong boss. Mao ni ang buyer na akong contact na ko. Buyer. Kana sa magba. Usa na bayar mo nagtiniil man ganyan na unsa naka na ika-upper ni nga. Mahal na ba nito motor ri? Kaya ba, kaya nga nagtinail na siya, boss. Wala Kaya... iso sa nina. Di panuhot mo siya nang naong anay mo hang bayar. Wala, boss. Ay, panuhoton ka na. Gahi kayong tao na panuhoton, bossing. Boss, just call me. Just call me. Oo. Makita ka. Sige. Buyer lang daan. Sige. Boss, basta mag-English ka ni. Kaya ba na ka nga mga big Kaya time? US completed is ni motor on the Philippines National Project. Oh. Kana ra wala ba unsa man imong bayar taon? Kung kuha man imong bayar gida. Liabaw pa man animo. Wa mata. Ang imo tang bayar gida ka nang dato dili makililimos. Unsa man taon? Di. Bossing. How much your people your motor? Kita ka na, Nyara murag maglisog og hanay sa in English ba. Ang ako unta ang kuan kanang sure nga bayar. Sure ka ba kay sure. Hoy, naara pa kay porsyento ani ya. Kay saro. Sure ka mo palit? Hoy. Not me. For sure, man. Ang kinira bang motor na mo boss kanang nyara boss mura dihado jud ko ba. Kanang lab kanang uli sa gato sa balay kay basi mas stress kag jutay sa ato ang kuan. Oh my God. Naong sa to ang buyer ba? Ano mo ang motor boss? Ang baligyan ako ni tanan 30,000. Maningon nagtrapo na kay daw na ba kay porsyento? How much? 30,000 only. 30,000. Ay. All kinds of motors. Copy anon. Copy nga. Because where are the money? Where the money? Klaro ang Bisaya, ang klaro kay Bisaya kay dako. Unsa man taw kay? Kabawa jud kay klaro na buyer. Ay aro na oy.
Di ba busing o gingan ako duha ka. 30 mil ni maka-afford ka. Sa tinuod. Pakyaw niya, pakyaw. Sa tinuod dong. Magbinisaya lang kita ka bisaya man gyud ko. Klaro na bisdak ng naon mo. Akong tuyo kanang mga motor sakto kay ni upat ka buok. Upat ka mo. Kay para ni nako sa ako ra mga tao ihatag nako nila para service sa among asinda. Isip ko tapuhi kay. Di ba ko motor. Asindiro re ka di ay. Kaning mga Mura area. magtiniil ka guro timo sinilas o kakapalit. Monep yun. Sa unang panahon, monep yun nga sindiro. Kanang huway sinilas. Sakto. Sakto. Sus in town. Pila ni mo ang katidanan ni 30 mil. 30 mil? Oh. Ka-afford ka sana 30 mil ka mahal. Do not sigurize under man, under Domingo Trek. Bayad ni sakto ni nga bayad. 40 mil. 30 mil ra may akong gingon. 30 mil. Pakapina di ka 10 mil. Bonus. Halin na gud. Daghan ang kurtaha gud. Kurtaha gud ni mo bayar di ay. Asa man ko? Ilam na. 40 na na. Oh my god. Grabe ha. 47, 50 mil. Si Timel mo ha. Sus tano. Anya kanang unsa man kanang unsa man dadon ni mo horot kay naman amay padara ka. Dili, ibili na sa kunay dire. Unya, kuwaon sa nako ako ang mga tao dito. Dayon, ako ang ipakuha ng mga motor. Ari sa nang kwarta. Kay ipakuha na ko ni. Unya natin kabayran o kuwaon na sa akong mga tao. Klaro ka ta. Balik. Ingon bayran. Bayran mo.